Buntang mayo karon natin sa dili nagbunot. Kaya na nga pira. Tirada. Ikaw man nagbunot? Nabasa na si Gerald. Grabe yan. Grabe si Gerald jud eh. Oh? Mga kondisyon kayo ba? Ate pang Nate pang shot ani unya di ay. Dagay lang lubi. Mahal ang lubi si Oron ba? Bigyan ni Gerald si basta na si Gerald, grabe na si Gerald jud oh. Imagine ilang leader ba? Dito ila yoyong nakapaan mo dito. Kasi nagtapos dito ila yoyong. Aka mo? Ila yoyong. Ilaw eh. Ay, di. Pwede mo nagtapok day. Bila ka niya dito. Pila to kadlaw dito ah. Ambos, ilaw ko dalo. Ilaw ko dalo ba na? Pila kadlaw? Tulo. Tulo. Area to. Impas nang kuha na to dito ah. Kwanto.